Nagoy-goy kita itong inahan. Ingon ka nga, 26 ang masod, so 26 ang bayaran o by check ko. Pero so di mo pwede mo ka makpahangyo nga mga bata, manik. Di makabakhang bisayang baki! Oh! Hi guys! Welcome back to my channel karon. Pangatkat mi og bukid. Dili mo titriya, namo sa ato. Puto charot. So guys, today is Sunday. Sa tara pizza ha. Abot ka 27. abot ka sa ni ma-upload na sad. But anyways, tapos lang og bukton ay. Anyways, malit sa may actually karon mangatkat ni ron sa unsa to nga mount, basta na siya gamay nga mount. Site, shalay-shalay. Oh, dili ka siya nga nakataas nga mount. It's camping site man sad. Camping site ra siya actually. Yeah, outfit for the day. Oh. Rider, angkas. So karon guys, nagsugod na may katkat og bukid. Gutchan Hills. Kay marag yupak na kayo. But so basically akong kuyog guys ang among kauban kapon sa PYCC og magkita meron sa simbahan pero karon mo agto sa asa kita sa Ramos kay mamalit sa akong tripod kay naguba na akong tripod. Surrender na siya guys after a year. Oh boy. Ay. So, Yeah, kapoy na ko. haggard na. Kapay naman, manguli na tanan. Nandun sa ato eh. Manguli na tanan. So, see you guys later. So, karon, so na mo kita na sa shop, babush. Hello guys, ug naay nakaabas na to guys, nga shoe para oh. Ara. Ayun. Shoe pa kay guys. Feel ako di siya mukatkat og bukid, feel ako mang lucky siya. Feel ako mang lucky gid siya. Sure di ko ana. O karon padong nami sa Ayala kay mangita gyapon mi og tripod. Iya, alas 2 sa kahaponon 14 inita. Oh boy. Pagkasakit sa dughan, nga sakit kay bukto, nakatagi pang buhat pero ngadlawa. So see you later guys. Bayot. Wait. Welcome sa akong closet. Welcome sa akong CR. Na YouTube. Oh, lounge. Soko kami. Yawan ako. Ayun. Sige, salamat. Maglalakad lang tayo. Show po kayo siya guys. Show po kayo siya. Ayun. Show po kayo siya. Asya naman tangang. Uli nga ito dyan. Show po kayo siya guys. Asa mo makita yung ato nga boyfriend? Ato. Ya, kuan mag. Isa kayo man kaniya sa drone. Ganahan ka. Kinsa na? Sa man guys, kapalit ako sa tripod. Ako nang gigamit actually. Kinalay na ko ipakita. Ako ito siyang gidala kay party siya sa gibayaran. Walay forever, oy. Yes, abo. Makalitik. Walay forever, oy. Safe, nakakita mo sa akong dubi-dubi-dap-dap nga challenge. Dito lang ako gikuha sa palibot sa Ayala. Tubi-dubi-dap-dap, tubi-dubi-dip-dip, tubi-dubi-dap-dap-dap-dap. Pare Ayala, kaya dili man strict to when it comes to video. So, manglaag na ta. Finally, nabot kami sa simbahan ug ongoing ang mass. So karon magwait ta sa ubang mga tao. Ug not sure ug kinsay mga kuyog. Ay, dugo nagtao oy. Nag-expect ko nga gamay nagtao. Abi lang kon karon, exam karon. Ha? Wala ka po, uy. Pwede ko sa akong friend. Actually, doctor, ay kung laude. Special.
Ready na mo, guys? Ready! Sure mo, ready na mo? Sige, magsugod na taglakaw. So finally guys, naabot na gito mi sa Busay. Kunghain na ang signage sa Lantaw. So karon ang among pangandamon, among andamon na among kalawasan para sa among pagkatkat. Bayot truck, bayot truck, bayot truck. Ayaw, ano. Ako, bayad ko. Bayad ko. First time. Unsay preparation na magpangandam sa among pag first time nga pagkatkat? Bayad ko gyud foods. Wa ka dagbalot? Wala may balot kay hold sa Manila. Bangod sa bird flu? Oo. Oh my God. By the way guys, ganang ka order balot, tawag na rin siya namin ng iyang credentials nila. Dira. Suka ni Gemma. Dili to akong suka guys, ayang mama. Naabot na ko, magunit ako sa sawaga. Abot na ko. Ay, ay, nauwaw ko. Ano siya nga, bisayang baki daw. Feel kin ako. Oh my God, kung kinsamang kahay. Ay. So, kani nga part guys, mapanilabot sa trek, basically, padong pa mi sa area. Pero, the struggle is real. Okay, parts orientation ng body-body. If nakabantay mo, nag-pair-pair ang mga tao. Nya ako, kamo kong ka-pair guys. Yun ako. So, mangita kaya punta ka body. Pasti ni willing magpa... Ano ka? Pasti ganahan ka. Ikaw akong body. Nindot ka ang view to arot ang view arot. Ay so guys, tahan kang tao sa Temple of Leia. Magpadaplin ta. Kailangan kang tourist sa Tagalog sa ta. Hello po sa mga lahat na. Sila mga lahat. Sagan sa ka. Kumusta naman pag-aakyat? Ang hirap no. Tapos yung tingnan mo yung singot ko. Ang grabe yung singot ko, hindi mapigilan. Teka lang mo. Tulo talaga siya eh. So kato mga sakyanan nyo nakita guys, mo mga bisita sa Temple of Leia. Ganun ba? If wala pa nakaibaw kasi ng Temple of Leia, ang Temple of Leia pa nag-iya sa mga kaliwat ni Ella Lajarna. Oo ba? Oo, okay ba? Alam yun. Kanang Queensland. Sa kanang Queensland, sila yung mga mayayaman, oh. Yung Temple of Leia is a place na dinedicate nila for their grandma ni Ellen. Charot! Sakto ba? Oh boy. So mano na yung start sa trek na to, if nabantay trek na mahitabo. So ato nang na-feel ang kamingaw sa palibot, ang huhungihoy sa mga kalanggaman, ang katawa sa mga katawhan, o labaw sa tanan, ang kagwapa sa kajimahan. Ayaw, ano. Once again, after 20 minutes, ibalik ito niya. Kaya na may gayaw-yaw, hindi nakaon ng mic, so tsaka na. Salita pa ako? Sa among Osbon, ibalik ito niya. Hala, di na ako genuine. So ako malikot after 20 minutes, haggard na kami guys, morag naka-reflect ko ba kung mo ba gid. Balik sa uwi, ganyan na Magsasalita pa ba ako? 20 minutes. Ha? Ano sa mga gingon? Yan na magpuputigid after 20 minutes. Pamalik gid. So basically guys, of course, as expected, kami dyan last sa trail. Oh boy. Ay naman pang tanag ganong awahimi sa trail. Nalagay jeep mo agi diri, tanawa, kami galakaw man ta ko na di jeep mo agi, hala. Unsa mi atong trip jay? Mga tigiin mo. May pagkatong gabit-bit og bata na nauna na kitang wala tagibit-bit. Ay. Slow po. So guys, ingon ani ka. Hala manok. Katungas ang atong gipanguha atong gi. Awa good ang sa katungason. Oh. Oh. Di ma-reach. Sa man sige patani. Dahil lang ako. So, which boils out to the bottom line of the question, kinsa man gid nagpasiugda ani? Pero in fairness, lami ang kuan, lami ang kani oh. Oh wow. Wow, tinglagas na guys. Oh my God. Nandun ko sa alegria daw. Feel na ko peak na ni para na ako. So okay na ako diri. Balikan ako ninyo ah. Bye-bye. So guys, ginhawas ako no kay murag nag-abot akong sipon ug akong gininhawaan.
Hi. Wait, tagay di amigo. Wait. So, nagpicture-picture pa man sila. So, mo ni usa sa mga benefit kung usa ka sa tumoy sa trail, kay pwede ra ka makapahuway. Hindi kay ka maikog. Dulo, ang gikat lang. Puta maikog sa mga nagmaong. So, mo to siya. Sugod na pa taglakaw. Tara! So, we're halfway there. Og, as expected, gipauna na lang namo sila. Kawa ko plano makiglumba. Di na gid kaya sa akong beauty. Oh boy. Kaya, nakahinumdum ako sa ni-greet ganiha. Kung kinsa man ka, comment palihog. Kato ni Shaggy itong istoryang bake. Kung feel na ko, kailan ako usan ninyo. Char-char. Ayaw na. Pero kung dili man gani, magigikaila sa inyo. Takan king salamat sa pagtawag. Sunod manawag mo ka na wa mang labang curls. Ha, kasi maligsan ta curls. Ay, finally naabot na gid ni. Akong shirt rin maklaro. Sila namin sa Pico karon, nag-set up na sila. Yang karon magwater tago ako kita lang tent. Pagwater ta kinsay magpasakay nila. Pagwater ta kinsay magpa-tuyo sa ilang tent. Kaya daga na sa gig tent kung magdapa ko. So for now, enjoy sa na to ang view kay wala na may sunset. So enjoy na rin na to ang view. Kutob sa tong mahimo nga ma-enjoy. Then ma-picture and all. And basig later mag-dinner na. So ato itataw kung sa mahitabuon niyang gabi eh. Finally abot na ko no Jaime pero mamalhin ni kay Balik na siya. no trespassing. Manangita sa tig-iya kung basig pwede. Tres. Hello, miss? Pwede mo din magstay? Lagi mo tingog din mo lumbag itong panagan. G makabakang Bisayang Bake! Close up kaya ako now. So guys, by the way, close up kaya ako now kay alam na disog kaya akong lens. Anyways, karong orasa, sa orasa, tingkaon na. So ating ang mga tao, unsa sila klase madagkaon. Oh, dara usa sa among kusinero. Arot. Wasod speakers ng bay. Ikaon na ka jars. Pataon. Unsa man gihuwat? Maluto ang linatang baboy. Ha? Nasa mo inasal. Guys, kumusta ang food, guys? Ayos, Brad. Butang panabon gani. Opa.